Nek, sibsibo di danom. Sibsibo di danom. Ayaw, sibsibo. Ajay. Di natin. Ay, kinatay. Ito na yun. Ay, nakabidyo. Ay, nakabidyo di natin po. Ay, buong maroon. Apo! Apo, mahal nyo. Ang tagtakalat mo. Nagkamanin. Aray, ay. Ito ba ilang? Ay, nanay. May nakatak. Ano ba yung magtanong sa bato? Baka alam nila. Ang kantina. Sige, salamat po. Sige. Naibos. Ang tuki na pa ay. Ewan, te. Tuki na. Ay, ka lang di cellphone mo Awan isa. sa pina. Kanata, edi pabuyak ni nanay. Madayang nga ito, edi may ka-16 nga cellphone. Kada di langit. Ni? Ay, kur kayaw. Nek, sibsibo di danom. Sibsibo di danom. Ayaw, sibsibo. Ajay. Di natin. Ay, kinatay. Ito na yun. Ay, nakabidyo. Ay, nakabidyo di natin po. Ay, buong maroon. Nek. Silisalam man. Ay, silisalam si Manay. Silisalam na tayo. Nagbayag mo tayo. Nabayag, Jay. Nagbayag mo nga ang kanta, okay. Ay, lapit ko. Naman, nagkanta ako. Charis ko lang. Nagling ka nagkanta, nanay. Okay. Okay. Ang isang good. Mga nalingkas mo ako. Nagdabot na. Dabot na niya ay. Ay, busit. Ay, nalagaro din kay. Video nalagaro din kay. Ay, busit. Ay. Pusit, sit. Okay. Niapay nga kasanad dipin. Pusit. Lampos ko din. Okay mo rin. Siguro ko naman sa mga. Yan. Ay, pusit. Sige. Okay. Ay, hindi yata nilatin ko. Ang dalatig yaw? Hindi ko nasabi. Pusit mo rin. Ay. Ay. Gandang ko namin. Balik. Ang pagkapigay nila. Well, nice, sige. Ang pagkapig. Ay, shake. Palentik ko dilapit ko. Hello? Ay, lima. Ay.
Game. Nakita ko mo. Walis ko na ta. Kapatid din. Nay, nagsulpo natin ubigaw. Bow! Bong, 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 bong. Burububong! Mama. Chop! Hindi pa download dito itong mga video yung kami. Mag-noise ko sa cellphone ko. Ada premyo yung ditan. Ay, itid ko ito damdama di premyo. Hindi yata yung... Ba't din natin ko? Napo, uran tatabako yun. Puro kopi ko mo. Video na yan. Narigriganin, medyo ko. Ay, Kinain. ala. Anjir ko. Ano naman, tapi Madikot ko tingang iwas. Tak na dapat premyo. magaling tuloy. Ang buy-buya laga ro din di. Ay! Dalang tabang. Hindi mo yun. Ay, ang gum-gum. Ay. Ang buy-buya laing. Ay, po siya. Chok. Hindi mo yung binali. Ate mayam. Jai. Pag pinatakisin niya tayo. Tsaka mo naman ang ako. Nalipat ako. 1.5. 150. 150 sir. 150. Alam mo yun. Guwapo na alam mo na eh. Game. Sabat ko sila po. Ang dayon. Ay, latid ko lang tang manayom. Gawanting ka na. Latid ko lang ka. Nga, wanting ka na. Ay, malata. Ay, yam. Tay. Nag-hello akit na mic yun. Ampay. Ata mo na yun. Ay, po check. Ano yung puso? Kalau cellphone niya tayo. Sabi natin dito natin, ibigay na natin. Ang pang nga dilatay. Ibigay lang. Dua na. Kapag kan ano di aso ide. Ay. Dakay. Letan. Inyok. Ano ba yan? Kujin dati ayaw. Sa kujin na nila sila pinaba. Ayan po. Latid mo magunay. May, hindi pa ito. Ay, ito. Ayan po ang reaction video ni nanay sa kanyang video din lately. Lately? Mua ka. Mua! Ma! Ata. Ma! Alapay ata. Ulitin na tayo. Nye. Ay. Amwa. Ito na din na.
Showtime, game na! Super. With 5-hour perfume for 5 times smoother and fragrant hair. Panalo! Pak, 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 pak. Uyain na kano, tak nawan de kikik ko. Tignan natin ang reaction ni nanay. Moisturizes like a lotion for skin that feels clean, smooth, and rosy. Ajike, di lagi. Nah, ada punya. Ada punya. Mana? 5 million. 5 million. 5 million nga. Lato. Nagado. Grabe ko. Grabe ko. Pagkatag na lollipop ka na. Lollipop ka na. Pagkatag na lollipop. Baka panalo mo na. Buyain taknuhan nga. Makiktok. Ito premium ni nanay eh. Sino ka tayo? Natigis na tao nila. Ha? Ay. Ano? Bigbin na tumalato. Ay, ano dyan? Natigis na. Adate? Natigis na. Napuwit na samot na okay. Ay. Pigis dyan? At okay. Ay. Natigis na jilatag mo. Ay? Madi, ang mapuyaw. Dyan? At alatag mo. Ay. Shit. Tuloy, bibiyang. Paggarap. Wow. Wow. Not shit. Puro pushit. Butaw dyan. Butaw okay. Ano nga eh? Butaw. Katay mo lang nga dyan ay. Mabutaw ang talatag mo. Ay! Kitang kitawan di kayo word ita nga ano. Nagsimot mga tayo. Okay lang. Sini mo. Ha? Nagsimot. Sini mo? Atay na, jago mo na. Ha? Ay, nasa na? Dito sa warta. Awan? Nagsimot. Nagbibuya kami na tayo. Itoy? Ikabil mo man? Madata yung TV, ayan na. TV, giting plano. Kasi lang pala wag tayo. Alam niyo remote. Adaro kita timid jo. Okay, ano tingin? Ay, nagtiduki. Ay, Ay na. listen. Nagbayar na bakbakan ti kabuya ka nagsimot. Hindi makita. Adi remote ti TV. Awan. Ikabulo na nag-remote ijay bangot. Mabalin tayo.
Nek, Ay, natindog ka. ati dupay ka na kung pwede kanta. Awan ba jay? Giratid pa ako. Nek, awan sana, awan ba jay? Ako pwede giratid po ka na. Hmm? Ay, di kanta kaya. Anak kan tayo ta. Nagta. Kaya kanta kita day. Anak kinan tayo. Ratid po ka. Ay, agi Jay, isisiwit. sisiwit eh. Okay. Why? Idibik man tayo lang adik ko. Idipok. Ah, nagdibik adi mo tayo lang. Adik ko. Ay, ito okay. Ay, Jay. ito okay. Adi ah. Adik. Idipok. Idipok to okay. Babay ka nanay. Bye-bye. Iti ah, ito. Ay, bye-bye. Ang kay Ma'am Uma kanyami. Kumakanyami ang pagayam. Ito very good. Kuya, dati TikTok na eh. TikTok. TikTok. Can you Ay, can you YouTube? na. YouTube. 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 Mama. Mo. Chop. Mama. Chop. Bye guys. God bless. Ay, Ay, nakikilatan. Ngay, Allah, nakikilatan na. Masarga. Yun lang. Hindi, nalalay nga ata. Nay. Nuki. Kakasikan. Hey, tayo. Isisermon tama natin ah. Atog. Latugo mo. Latigim. Nam. Bagi na kan. Tay kan. Bagi na katata. Salala. Sige. Kumparang. Ay, Eh, kakasigatar talaga ni Kabalyaw. Na. Timay dirang kita. May isa. Wow. Nate, ang ludan. Nate, ang limadan. Napay nga nakaduda. Ganito nga. Awan. Ito na yung lato. Ang gato. Ay, gagiyo dalata.